Okay guys, salamat tagaan tani og reaksyon kining nga post nga gipaisugdahan gi-post kini sa mga Sabbath keeper og palpak na sad ni, lain na sing palpak, yung tagpalpak kay ang ilang mga propesya nga matud pa sa ilang post nga si Kristo mobalik kuno kagahapon, pitsas 15 sa May. O walay nahitabo. So lain na sa ning kaulawan sa mga Sabbath keeper nga ila ning napanunod sa ilahang prophets kaniadto nga si Ellen G. White. Daghan kaayo mga propesya niya nga wa gyud nahitabo. Pero matingala ka sa mga membro sa ilahang pundok, nga bisan og walay nahitabo, kanunay gihapon nga nagsigi og pamakak. Sumuna ang ato orong tagaan kay kini usa ni kadako kaayong deceiving tactic ni Siyawa. Nga matud pa sa Jeremiah 29:8-9 nga ilhanan sa usa ka false prophets, false group nga magsigi og panagna unya dili matuman. So muna nga akong nakita palpak na sad ni, unsaon na sad ni pagbawi sa mga minister sa Sabbath keeper nga pirti Manila ka butbuton. Di na taganan mo to ani guys, no? Muna nga salamat ta kay nabilong ta sa simbahan nga gitugod gyud ni Kristo, dili mga reformers. Nga ang gibarugan sa Baptist nga ang tao maluwas karon, unya anytime si Kristo mobalik, dalon niya ang naluwas karon. Na bisan pagkagna ka sa maong pundok, kini nga pundok guys, makaingon ta nga para gini sa impierno. Kay nag-ingon baya ang Revelation 21:8 nga wala gyoy bakakon nga makasulod dito sa langit, no? Way bakakon nga makasulod dito sa langit. Atong basahon guys ang Revelation 21:8, madud pa apan ang mga talawan, ang dili matinuohon, ang mga dulumtanan, ang mga mamumuno, ang makilawason, ang mga salamangkero, mga nagsimbag Diyos ug ang tanan nga bakakon, ang ilang dapit mao ang pagkahiadto sa lidaw nga kalayo ug asupri nga mao ang ikaduhang kamatayon. Na kung imong makita kini nga mao nga post sa usa ka Sabbath keeper nga group, klaro og tataw na nga manifestation kini sa ilang pagkabakakon. Nga naman, naghatag sila pitsa, naghatag sila og oras nga mobalik ang Ginoo kagahapon. Kumusta na abay na hitabo? Guys, mao na ang dakong kapakyasan, failure rasad sa mga Sabbath keeper nga ingno na to nga naanad yung pamutbot ug pamakak. No? Pamakak pa na. Nga magsige ka og patuo nga himbabot ng Ginoo unya way nahitabo. So muna ang Jeremiah chapter 29 verse 8-9 nga ang ilhanan sa false prophet kuno managna og dili mahitabo. Okay, mo na ang akong gaingon nimo, bantay ta, amping ta kay daghang mga nagpasalaag sa atong kapanahonan karon. Mag-amping ta para di ta mailad ani nga mga grupo, guys.